XDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Without the cross, there is no faithfulness. Kung wala ang krus, wala yo'y kanang matawag nato pagka maunungon. Ato ning nadungog kaganina no sa atong igsuon nga nagpahayag kaganina no una ni ining atong tulumanon. Okay, sa gihapon na niya no sabang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silvert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, magkauban gihapon nato din sa istasyon agatong mga kasama sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba sa gawas. Ang atong mga kasamang radyoman Rinaldo Cuenca ug usab si Kion Ilumbare. Kasi unang gihapong batimbaya sa atong amahan din sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang Edgar Dagumo, uban na sa iyang mga kaubag, mga radyoman. Okay, ang atong pizza karon, pizza 3, no? Sa ulan sa Nobyembre, tuig 2019. Okay, no, liwas sa atong paghandom, pagsaulog sa adlaw sa mga santos o adlaw sa mga kalag. O sa gyapon ako miingon, mayong adlaw sa Ginoo ken ninyo o kanatong tanan. Okay, atong gipasiuna kaninyo ang mga pulong no sa in English. There is no faithfulness without the cross. Walay pagka maunungon kung wala ang krus. Nalitok ni sa atong igsuon kaganina no nga nag-share sa gospel nga iya usab nga reflection og nindot kay ito nga pulong og nakahuna-huna ko nga himuon natong introduction rin sa atong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko. Wala yoy pagka maunungon kung wala ang krus. By the way, kinsa man ang krus nga gitumbok. Mga Kristohanon man ta, so ang krus nga gitumbok mao ang krus sa atong Ginoong Hesukristo, di ba? Kaya nga atong Ginoong Hesukristo mao man ang
faithful, maunungon nga anak ngadto sa amahan. Bisan siya gitintal sa yawa, wa gyud siya magpatintal. Padayon ang iyang pagkamaunungon sa iyang amahan nga ato usab nga amahan nga Dios. So mao na nga sa atong pagtuong Katoliko, wa gyoy matawag nato nga maunungon dili mo gawas na nga pulong, kung wala ang krus. Unsa bay halawom nga mensahe ni ini, mga tinahod nga tigpaminaw, mo palahi sa ta. Kung naapay panahon ay hata mo padayon atong wa nato pa gihuman nga tema. Mga igsuon, ako sang ipahinumdum ninyo nga kana nga pagtulunan dugay na kaayo na gitudlo sa atong simbahan nga Katoliko. Dugay na kaayo na gitudlo sa atong simbahan nga Katoliko. Wala pa ang atong mga igsuon nga naghimo og kaugalingon nila mga pundok nga ilang gigamit ning ato ra pong Biblia. Wala pa ng ilang mga grupo ang atong simbahan dugay na nagtudlo anak nga pagtulunan. Balikod ko sa pag-ingon, wala pa mahimugso ang mga grupo o mga pundok sa atong mga igsuon nga gihimo. Ang kinaghimo man sila ila, nibiya sila sa pagtuong Katoliko, o hinoon wala nila biyay ang pagtuong Kristiyanos kay nagtuo man sila ni Kristo, pero naalang po'y na-overlook nila. Kung kanang mensahe sa krus ni Kristo, apil ba sa krus nga gitumbok o gipasabot kanang pagkamaunungon sa simbahan nga gitukod ni Kristo? Diba? Siguro maunay na overlook, kay sa atong reflection kanang pagkamaunungon, matawag na tong maunungon ta kung nakapadayon ta, miunong ta pagpakiguban sa tinud-anay nga pundok o simbahan nga gitukod ni Kristo, sugod gyud ni adtong unang siglo. Ang pagpadayon, apil na sa krus. Nganong moingon kog apil na sa krus? Kay ang pagpadayon nato niining pagtuo dili biya sayon, daghan kay yung krus. Diba? Usa sa krus ni ana nga makapadayon bata sa maong simbahan nga naputos og mga apan, naputos og mga dili pud maayo, naputos og mga eskandalo, naputos og daghan kaayong dili maayo nga talan-awon sa maong simbahan. Moingon siguro mong naminaw, diya kabiritas ang simbahan ni Kristo kay si Kristo man ang nagtukod, so maayo gyud na. Maayo gyud na iyang simbahan. Parehas gyud na niya tan-awon, limpyo. Mao na nga kung moingon ka nga ang simbahan ni Kristo maunang Katoliko, saan gud pagka natinuod anang simbahan nga naputos man nag mga skandalo. So mauna nga kanang Katoliko mauna ang gipasabot diha sa pinadayag 18:4 nga biya kamo kaniya. Biya kamo kaniya. So biyaan ang Katoliko kay kanang simbahan nga naputos sa mga kasalanan, naputos sa mga skandalo. Usas iskandalo kuno yatong Dark Ages, na panahon sa Crusades, Inquisition, mga abuso sa mga kaparian. Doon na pa'y mga santo papa nga mga skandaloso,
dili noon tanan gani gamay ra sila daghang buutan. Naputos man na. Naputos man na sa mga skandalo niya unsaon man pagkatinuod ana na kami nga nibiya sa Katoliko igo lang ming gatuman ni anang giingon sa pinadayag 18:4 nga biya kamo kaniya ayaw kamo pagpakig-ambit sa iyang mga kasalanan. Mga igsuon, no? Saan man nato ni paghatag ninyo og kanabang light kahayag, no? Kahayag sa pagtuong Katoliko ra ba ni atong programa. Mga igsoon ato ning sugdan sa pagpasabot kaninyo pinaagi sa pag-istorya o pagpadiyag ining palaisipan, no? Kanang atong aninawon pag-ayo kung ang usa ka bulawan, no? Usa ka bulawan sinaw kaayo nindot kay nimo siya tan-awon. Nindot sinaw, no? Ang maong bulawan pero nahulog diya sa kanal nga adunay lapok. Unya kini naputos ni sa lapok itom kay nga tanan dayon pagkuha nimo sa maong bulawan dili na siya mahitsurag bulawan kay naputos naman sa lapok. Ang pangutana, dili na ba siya bulawan? Dili na ba siya bulawan tungod kay naputos siya sa mga lapok itom na kay siya tanawon dili na hitsurag bulawan? Mao na pangutana diha. Dili na ba siya bulawan tungod kay naputos na siya sa lapok dili na hitsurag bulawan? Mga igsuon, bisan pag unsao na diha og kulor, mapula ka maitom, bisan pag unsang kulura nga dili na siya hitsurag bulawan tanahon, nagpabilin ang iyang pagkabulawan. Namansahan lang, no? Namansahan lang sa bulok nga itom kay nahulog man siya sa lapok. Unya mo ingon ka mauday na ni buot ni mo ipasabot veritas nga tungod kay kanang Katoliko kanang iyang mga apan diha kanang iyang katong Dark Ages katong abuso sa Inquisition, abuso sa mga kaparian, unsa pa na diha daghan dihang mga skandalo nga makita sulod simbahan mao day buot nimo ipasabot nga susama day nas bulawan nga tinuod yun ang maong bulawan dili gyud piki pero kay nahulog man sa lapok nahitsura nag-itom dili na bulawan tanawon so bisan pa ni ana nagpabilin ang iyang pagkatinuod nga bulawan na mansahan lang mao day na ang Iglesia Katolika veritas. Wa na gilain. Ngano man wala mo ingon ang atong Ginoong Hesukristo nga ang iyang simbahan nga gitukod dili mahulog, no? Diha sa mga kasalanan sa mga miyembro. Wala gyud mag-ingon ang atong Ginoong Hesukristo tungod kay dunay gahudas kining akong gitukod dili na ni mao ang akong gitukod. Dili na ni genuine kay namansahan kay na ay apostol nga akong pinili pinili nahulog nahulog kay nagluib nako gibaylo ko gibaligya ko dili na ni tinuod akong simbahan dili na ni tinuod ang akong iglesia nga gitukod kay namansahan ni Satanas biya na mo ani mao ba na gitudlo ni Kristo? Dili oy. Kanang gipasabot diha sa pinadayag 18:4 nga biyaan ang kadautan na. Kadautan usas gitumbok ana katong pagano nga Roma, no? Before ma-Christianize ang Roma, no? Wala pa moabot si Pedro dito Pablo aron pag-Christianize, no? Diha sa history kanang Roma pagano na nga lugar na puno na pagsimba og mga Diyos-Diyos, no? Daghan bisan ka ng emperador gali himuon nilang Diyos kay mo man po'y ipatuo sa emperador nga siya mo'y Diyos.
napuno na sa kahugawan, maunay gitumbok ang kadautan, ang pagano nga Roma ug mga kasalanan no maunay biyaan, dili ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Niya ang uban ra ba moingon nga kanang Romano Katoliko mao man na ang Roman Empire nga pagano sa una, dili oy. dili lahi ang estado, lahi ang simbahan. No? Although ang history mo tudlo nato nga tungod sa kakinahanglanon pod mahimo pod mutugot ang Dios nga ang pangulo diha sa simbahan, ang iyang prime minister o executive minister susamang higayon himuong pangulo usab sa estado. Gikinahanglan na unsay logic ana, unsay rason, kay basig inyong itumbok ana nga kanang inyong Santo Papa pangulo man sa simbahan at the same time pangulo pod sa estado sa Vatican. Okay, tinuod na. Pero wala mo kay baloon sa logic ana. Para dili masagulan ang maong lugar nga makahimog balaod nga mukontra sa simbahan o gingharian ni Kristo diri sa yuta. Di ba? Mao na kay kung lahi pod ang leader anang lugar sa estado, so mulutaw man nga duhay ulo. Duhay ulo, then maghimo po sila ilang kaugalingong balaod kay separation man between the church and state. So posible nga maghimog balaod nga makontra sa balaod simbahan. So sa ato pa walay pa naghiusa. Mo man na hitabo ron. Daghang gayong mga estado, daghang gayong mga nasod ron nga nagsupak sa authority sa Pope. Mao na nga sayon-sayonon ra niyag supak ng mga balaod simbahan. Di ba? Kaya lagi, sa rason, anang doktrina, separation between the church and state. Pero, ngano ba? Nga ang pinakalahi kayo, kini man yung Katoliko. O wala man na guba. Wala man na pagganga sa daghanang mga gobyerno sa kalibutan. Nganong wala man moingon ang mga gobyerno, nga, kuan po na, ngano man ang Katoliko, kanang ilang leader, kanang Pope, leader sa estado din at the same time leader simbahan. Kuan man ang anong sila raman. Anong wala man na sumpuah. Ako sa akong reflection ana. Protection na sa Dios. Protection na sa Dios. Nga dili na mahilabtan nga kanang pundasyon. Tingali mo ingon mo nga ngano man lagi sa Italia, Espanya, Veritas na ampod lagi sila lahi man pod o estado nagsupak-supak man pod lagi na sila sa Vatican. At tinuod na ngano man mao lagi na resulta na kay naapoy laing leader. So naapoy laing leader silang estado. So pwede po sila mohimong ilang kaugalingong buot-buot. So pwede sila muhimo kaugalingong buot-buot niya kay natuno nga nakontra nila ang balaod sa simbahan. So mo na nga moingon mo nga Espanya, Veritas o sa Italia o kung sa panang galibot diha sa Vatican nga sakop sa Roma. Mingon ka nga lahi man lagi ila man laging gisupak ng unsa nang ilang gisupak ng divorce di ba kay ang nagpabilin ron nga ni supak anang divorce murag kuha naman siguro kiniramang Pilipinas no kay katong awahion ta pod katong sa tung usa ka lugar gani nga Malta ba to ang Malta ni apil naman pod ana so mao na hinungdan mao na rason mao na logic diha nganong malipay ta yung tagsalamat nga ang atong Santo Papa leader sa simbahan at the same time leader po sa estado dito sa gamayng lugar sa Vatican para nga usara gyud pangulo diha kay kung maduha na diha magkataon niya dili magparehas ng hunahuna so magkonflikt ang mga balao diha so mao na nga ang estado nato sa Vatican dili gyud na mabuhatan niya mga balaod nga makontra sa balaod sa simbahan. Now, naamang gihapoy mga apan kana mga abuso na ang pagkanana ng mga sala na agyapon. Diya sa administrasyon sa simbahan dili po na sabton nga dili mahugawan diha sa mga buhat. Pero sa mga balaod nga
giproteksyonan sa Espiritu Santo, di gina mahilabtan. Pres anang padayon nga pagsupak sa divorce, padayon nga pagsupak anang same-sex marriage, padayon nga pagsupak anang contraception. Oo, gipadayon wa gina maundang. Gigiyahan man si Espiritu ang simbahan diya sa iyang mga pagtulunan, sa iyang mga opisyal nga doktrina. So di gina mahilabtan. Anong mahilabtan man na nga usara may leader des Vatican, Santo Papa raman. Now, asa man mamaot ang simbahan, diha na sa mga sakop nga dili maunungon. No? Dili maunungon sa mga pagtulunan. Atong ipahinumdum ninyo ha, kung nibiya mo o nibiya ta sa Katoliko tungod kay daghang badlungon, maubay buot ipasabot ninyo nga ang simbahang Katoliko nagtudlo og kadautan? No, ang tinuod, no? Kanang mga Katoliko nga nahimong dautan, bisan pagalis Santo Papa, kay katong Pope Alexander ba to nga nasa history nga, kung ako malimot, most corrupt Pope, sa iyang binuhatan? O tinuod ba na? O, kato si Pope Alexander nga, kung ako masayo pa, pag-inumdum, siya ngalan, nga pinaka-corrupt sa tanang mga pope sa history. Oh, nahimo ba to niya tong iyang dili maayo nga nabuhat nga nahugawan siya, nahugawan ang simbahan tungod kay leader siya niya, maot siyang kinabuhi. Oh, nahimo ba tong iyang abuso? Oh, tungod kay mao ni gitudlo sa simbahang Katoliko? No way. Wa gyud bisag usa sa iyang gibuhat nga dili maayo nga nahimo na niya kay gitudloan siya sa doktrina nga buhatan na. Wala. Kay katong pagka nahimong dautan niya personal, iya man tong kaugalingon, iya man tong buot-buot nga wala niya ipakadako ang mga pagtulunan sa simbahan. No, kana lang basa lang mo katikisim nga naghisgot og napulo kasugo no sa New Testament na siya nga pagsabot ha kay kini pong sugo pod og masinayo po nato pod pagsabot na mobiya pod sa Katoliko. By the way, karong alauna moatubang na pug friendly discussion o friendly debate sa atong higalang Adventist. Atangin ninyo kay usa man guni sa paagi nato sa pasabot sa atong pagtuong Katoliko, no? Moatubang na pug ko kung madayon no puhon karong alauna, paminaw mo sa among inigsuon nga discussion o kana bang lantugi, no? Inira ba pong lantugi na hugawan po ni, no? Ang uban mingon sila ay mo nang debate kay hugaw na sininggitay mag-away. Oo. Actually, ang nakamaot sa debate dili man yun ang debate sa iyag yung buot ipasabot. Ang nakahugaw sa debate kung ang nagdebate wal dili mo observe, dili mo buhat sa angay buhaton unsa ang maayo nga debate, no? Ang nakapadautan sa debate tungod na sa batasan sa mga debater nga dili mo tahod ba sa unsay maayo nga debate. Kay ang debate god exchange sa gibarugan nga kamatuoran. Okay, nagkataon man gud nga managlahi ang kamatuoran nga atong nahibaw-an. Niya nagsungi man na. So unsaon man pagpalugwa na. So mo nang sulayan pinaagi og discussion og asa gyud tinuod. O di ba? So exchange of views na mga pagbinaylo ay na sa kamatuoran nga kanawang nahibaw-an sa pikas-pikas. Dayon magpili dayon ang mga namina og asa gyud ang tinuod. Press ba nang mo na ka sa mall, mo na ka sa supermarket, sa kuan, mamili man ka. Malipay man ka nga naa diha tanan. Dili kay usa lang, di ba? Oh, so mao na nga kung makadungog mo lain-lain nga side, makapili mo dili kay usa lang. Kay kung maminaw lang mo pastor magwali sa ilang pares karon o usara man ka side inyong nadungog. Oh, mo na nga para nga tagaan mo kanang kapilian mo nang naay debate. O lahi po na. Oh, so atangin ninyo ang among tema, sige na mig-discuss ani, murag kalima na siguro mi kaupat na mi nagdebate ani nga topic. Ang hanay sa tema nga among diskusyonan karong alauna nga pamatud-an ako affirmative ko ani nga ang solemnity, ang pagbalhin sa solemnity of the Sabbath gikan sa Sabado kon Saturday, 7th day of the week. Ang pagbalhin niini ngadto sa Domingo o Sunday, unang adlaw sa semana, uyon, timani ha, uyon sa Ebanghelyo ni Kristo sa bag-ong kasabutan.
affirmative ko na, no? Affirmative ta, kitang mga Katoliko. So, ang pagbalhin para nato dili violation. So, ang negative side nato atong higala sa Adventist. At ang ininyo karong alaw na. Now, nindot po ang akong ipadayon tong kaganina. Okay. Siguro sunod na lang then katupong atong timbang ang nabiyaan at ang ilang ninyo nga mapadayon nato dinhi. By the way, karong alauna o karong sa kuan day sa Bible study na day protestante nga pastor nga ipahibalo to ni Nicolay sa Facebook. Kung sa Bible study sa CFD atangin ninyo kay natay bisita guest speaker nga kanhi kuning minister gyud sa protestante nga na-convert sa Katoliko, no, muhatag siya testimony sa Bible study sa Catholic Faith Defenders. Then basig makauban na to karong alas 8 pod sa gabi no, ang maong bisita. So ministro na sa protestante nga na-convert sa Katoliko, no. Si Brother Sunny Hagos. Okay, atangin ninyo diri. Okay, wa naman tayo igong panahon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, pagkadagkuan sa atong simbahan, pinanguluhan sa atong obispo ug mga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. PSPR Tatak RMN. Ang mga matitibay ang loob, kinakaya ang bawat pagsubok at hindi nakakampante sa bawat tagumpay. Kasama ang Tanduay Rum na 165 years nang nagpapatibay ng loob. Ako po si Derek Ramsey. Humahanga sa inyo kasama ang Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Suki, papalit ako og Tide, Katong bago? Pwede. Katong sinaw? Oo. Katong best ever formula sa Tide? Oo. Ate, Tide Perfect Clean man gud ang tawagan na. Aron no bitin clean Tide Perfect Clean ang isulti. Timani aron no bitin clean Tide Perfect Clean ang pangita sa mga tindahan. Sa pagpili ng dishwashing liquid, may tanong kami sa mga misis. Ano nga ba ang mas importante sa hugasin? Yung naiiwang bango ng kalamansi o ang pagtanggal bakterya ng antibac? Hoy, misis! Paano kung gusto ko both? Sa leading liquid brand, kailangan ko pang bumili ng dalawa? Hoy, misis! Magpaka-smart na tayo with Smart Dishwashing Liquid. May bango ng kalamansi at bisa ng antibacteria in one patak. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Ang galing-galing! Smart Dishwashing Liquid. Kalamansi na, antibac pa. At sa presyong mas abot kaya versus the leading liquid brand. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Katul ka ayo. Masipad mo ikatul. Ilisi na lagi. Balhin na sa Whisper Pink with Thermocare. No comfy. Whisper Pink with Thermocare. Na ay Thermocare lotion. Aron makalikay sa katul.